Doon na request nga palahi na sa kuno ta. Ato ko nang salutan og mga hubad sa mga aom or alom. Sige. So kahulugan sa mga aom. Ang aom mo'y ti mailhan sa imong pagkatao. Tinimad-on sa imong kinaiya og batasan. Magbutyag sa imong kagahapon karon o ugma. So inani din ang mga aom, no. So katong naay mga aom, paminaw kay mo ni atong atubangon karon. Okay. Una, aom nga naa sa ulo. Basta bisan asa dapit sa ulo. So matod pa ang meaning sa aom nga naa sa ulo, lantip og salabutan, pasabot bright ka. Nga hinyo og super makinaadmanon. So meaning dili ka ordinaryo, ang imong pangutok dili ordinaryo kung ang aom naa sa ulo. Karon kung ang alom naa sa agtang, matud pa diri sa libro ni Professor Swami nga taas og panglantaw sa kinabuhi. Bang long range planning sa iyang kaugmaon. Dili malimtanon sa iyang mga kagilaan. So amo na sa agtang. But lang kay naabay mga kailan ako nga nayam sa agtang pero wa man ga ito mo chat. Chat pud mo ay katong na mga aom sa agtang. Okay, sunod, kung naay aom sa mata, dapit sa left. Matod pa diri sa libro ni Professor Swami nga maampingon ang maong tao, maluluyon og igmat. Meaning igmat nga dili ba dali nga maila, dili nga malipat, makabantay dayon. So mo na siya sa mata kon sa left side. Kung ang aom naa sa tuo nga mata, kung babae ka unya minyo na way surety ang imong bana or imong uyab nga naman makabantay sa umaabot, wa jud surety ang bana ni. Kay makabantay man or uyab nga laki, kay makabantay man. Nya dili kalimbungan og katikasan. Okay. Malas ang mga laki nga nakauyab ug mga babae nga naay aom sa mata sa tuo. Way swerte pre. Unya sa ilong, nindot kaning alom sa ilong. Kay diri matud pa sa libro ni Professor Swami, dugokon. So ang naay aom sa ilong dugokon. Na ako ninyo kamong mga naay aom sa ilong kon tinuod ba nga dugokon. So dugokon malamposon sa negosyo. Uy, mga boys, pangita atong mga babae nga naay alom sa ilong. Unya awman og sikreto aguroy. Naay awm sa sikreto. Daghang manintal, labi na og maminyo. Dunay pasidaan pod ang katong mga tao nga dunay awm sa tinaguan. Dapat kun suwan lang ka, usa ra jud, one man woman. So kung babae ka, one man woman. Kung laki ka, one woman man. Okay na. Kung nakay awm sa imong tinaguan, na dili magpatintal. Wala siya sa ilong. Kung ang awm na sa baba, kana bang igong kasampungon. Kung masampungan, maigo sa imong palad, ang imong alom nga nasa baba, nagpasabot or ang meaning ana nga prangka nga mosulti, abang way lipod-lipod. Kaya mo daig-daig. Kung mo saway-saway, ina mo na sila. Ano doon ay awm sa baba. Tanaw ako na ba yun? Maragwa man. So, unsa pa? Na dili usahi substance sa ubang tao. Sa English ba kanang tactless? Mga sa English, tactless. Wala siya kabalo sa gipanulti. Mo ra gid iyang kinaiya nga prangkador. Nga dili makapugong sa iyang pagabation, mao nga mosulti gyud sa naa sa iyang huna-huna. Doon ay awm sa ngilit sa iyang tinaguan. Guroy na napuyo niya unsa man di ani unay awm sa ngilit sa iyang tinaguan. Dugokon kaayo. Busa pahinomdom one man woman o one woman man. Usa ra ang unongi aron dili magkabulag. So wala meaning sa mga alom nga naa
akong nahisgutan sa unahan. Nya kung naa sa baba nga meaning sa lips nasa ngabil. Ano pa meaning ani? Iti nindota. Matod pa sa libro ni Professor Swami, kung ang alom naa sa ngabil, napasabot nga romantika kaayo. Tabian, murag periko, dugukon kaayo kay auman og sikreto. Grabe day no? Basta naa diya dapita. Nga pasidaan magbantay sa mga tentasyon. So amo na siya. Nya sa aom sa aping left side, malumo og balatian, maluloy-on, dili dalo. Napoy aom sa paa. Okay? Nya sa aping sa tuo, maluloy-on, mapaubsanon og auman og bugan, timaan sa iyang kadugukon. Nya aom sa suwang, malinawon og buot, gustong magpuyo nga malinawon, dili mag-apil-apil sa mga tabi og hingot anay sa may hagdanan. So timan ni mga aom na sa suwang. Nya kun ang aom na sa liog sa left side, nagpasabot nga paraygon, palaanak ug maminyo kay kanunay man lang magpaduol ang bana or asawa kay gustong maminaw sa iyang paraygon nga tingog. Malas. Nya liog sa tuo, pagpasabot nga paraygon kaayo, kanunay lang magpakugos sa iyang bana og romantika kaayo. Ang bana magsige lang og dot-dot sa iyang asawa. Mao na lang palaanak. Sunod, kung auman ka sa tutunlan, kana bang kung sa lalaki pa nasa Adam sa apple. Pasabot kung nasa tutunlan ang aom, ambisyoso o ambisyosa, taas og panglantaw sa kinabuhi. Ug sagad bulampos gyud sa iyang mga ginadamgo. Ako na ara ba? Ako man ko mulampos. Kamo na Nya kining sa dugukan. Kusgan sama sa haliging simento ang baruganan, dili padaog. Mumuyo sa panultiyon pa liso pa bukos kawayan. So, ang nasa dugukan. O kan baka bang spinal column ba. Sunod sa abaga dapit sa wala. Magpasan og mga bugat nga mga suliran or problema. Abaga na sa tuo, pasabot ni nga kanunay nga samukon kasinahan og mga dagkong mga suliran ang pagapas anon. Bati ang aom nga nasa abaga kay nagkalugan og mga problema. Nga sekon aom nimo sa ilok sa wala, pasabot nga kasaligan, kabinlan og yawi ni San Pedro. Maayong mo tago og sikreto. Mao ni pangitaon nato kanang dunay alom sa ilok. Kung sa ilok na sa tuo, napasabot ni sa kasandigan, kamaong mo tago og sikreto nga bisan og putlan pa siya sa liog, dili gyud mo tug-ana. Grabe. Unya kun ang aom na sa dughan, dapit sa wala, masinabuton, dili dalo or daw, maluloy-on og mapinanggaon. Kung ang aom sa dughan sa tuo, nagpasabot nga isog, matinumanon sa gusto, hugot og baruganan. Dughan, nastunga, pinakasentro gyud. Dugo militar, dugo pulbura, kusgan. Kung masuko, maalsa pa ang asawang sabaan nga maorag gidakon sa elepante. Grabe. Anya, kung nasa suso ang alom, nasa wala nga suso, maluloy-on, dili dalo og matinabangon. Kung nasa tuo, rebelde og hunahuna, utok pulbura, ug kanunay makakita og away. So manay mga meaning na nasa suso. Pero kung nasa suso sa ibabaw nga bahin, nasa tuo, wala mo tong gid ba? Nasa ibabaw nga bahin. Napasabot nga dili pagaong, dili pamando, matinumanon sa gusto. So kana lang usa
mahitungod sa hubad sa mga aom. So kung nakauyon, palihog lang subscribe para sa sunod nga video makakita ka or ikaw ay una. Okay, daghang salamat.